So karon na atong challenge mao ni siya ang bato-bato challenge. May bato to ma'am kaning palwa. Dili. Kiring tubig nga gisod sa plastic. So ang pamaagi sa challenge mao na to akong gi-explain gani ha. So una limokoy mo barog diha mo batoon. Sunod Totong Tugsok, Tatay Pisot, last Ernesto Samuka. Yes ma'am. Ang premium pamagis premium ma'am. Kisa to'y pinakagamay igo. Mo premiuhan ako og 75,000 pesos. Bilangkad. Ana. Mga di ma'am. Ana. So ang inyong igon ra ha, ulo og tiyan. Ulo tiyan. Oh. So mulihay mi ma'am. Ano ra gyud? Bawal jud mo kan ha. Bawal kwan. Ge. Diari na mo dire, mo bato. Tagduha no? Tagduha. Ari ko tiyan kinakuna. Ngato mo dito dapat Ernesto. Kay para makita. Ato to. Ako na. Pabor mo kuha pa ko ari ha. Ari sa kabarog kay wala pa man. Sabay. Ako pa may una. Una pa mas tatay. Okay. Tagduha man. Nasa ha. Papa nito. Ready naman. Hindi na usa rego. Nagana siya padu siya mangat siya. Okay. Ani una to. Tiyan og ulo. Tiyan ang gulo. Wait, ada ra ulo ha? Tiyan ako kano kay. Tiyan kay. Wala. Ayo, guyo para. Nge. Ernesto. Ego. Saigo. Totong. Wala. Okay, Totong Tugsok barog. So, sa rego ni alam mo ko eh. Usa. Ini. Ini ka mahukas pre. Unat to ni piti ini mo alim mo. Kaya pre gaya magamapak pre ako pre. Wala. Wala, bukton. Tiyan mo iko no. Ulog tiyan. Ang iyan na mo gilay. O sa ego. Sa. Igo tiyan. Bayad iko play pero migo gani sa o. Sino mapakong ko sel migo sa o. Wala ka. Igo tiyan. Doha na. Doha. Tiyan dai lugos ini. Lugos kaliyo. Wala. Ernesto. Dai igor to mo. Doha nya kali usa. Kuno di ka mo ni. Pero kay diha atas dagat. Tolo. Boto ang tiyan. Dili ka lang tiyan dili ka na. Opat. Tatay. Opat ka Totong, usa kali. Tatay. Gawa. Kaya nindot sila mo nihay. Usa. Okay, ito mahawak pam. Hawak. Hawak ko no. Okay. Wala. Ilok. Nailok. O doha kapa koy. Dora. Duha man. Batoy. Okay, go kamo. Wala totoy. Okay. Totong. Atusan.
Ikaw, Stian. Oh, usa ka tatay. Ay, bilhin siya. Oh. Oh, resto. Namuha ko. Namuha. So, sa usa ka tatay og alimukoy. Nya kuan kan totong upat. Ay, Oh. Oh, totong na lang. Oh, tay tani. Ha? Tay ni. Tayo. Oh, kami. Kami. Oh, tablaman mo. Ito nga lang eh. Oh, tunga mo sa 75. Tuya Oh. Salamat ang palas eh. Wala na. Wala na. Wala na. Kiyasan kay kita.